Sirach 12. Kung magbuhat ikaw og usa ka butang nga maayo, siguro nga nasayod ikaw kinsa ang magpahimulos niini. Sa ingon ni ana ang imong gibuhat dili mausik. Baslan ikaw tungod sa bisan unsang kaayo nga imong ipakita sa usa ka taong Diosnon. Kun dili kaniya baslan, ang labing halangdon maoy mobayad. Wala gayoy kaayuhan nga moabot sa usa ka tawo nga naglipay sa usa ka dautan. Dili kini usa ka buhat nga matarong. Panghatag ngadto sa mga tawo nga Diosnon apan ayaw pagtabangi ang mga makasasala. Buhating maayo ang mga tawo nga mapaabsanon apan ayaw paghatag bisan unsa kanila nga dili Diosnon. Ayaw sila hatagig pagkaon kay tingali unya gamito nila ang imong kaayo batok kanimo. Ang tanan nga imong buhaton alang sa maong mga tawo magdala ra kanimong mga kagubot. Ang labing halangdon mismo nasilag sa mga makasasala og sila iyang silutan. Panghatag ngadto sa mga maayong tawo apan ayaw pagtabangi ang mga makasasala. Kung maayog lakaw ang tanan, lisod pag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala, apan sa panahon sa kalisdanan, makaila ikaw kinsa ang imong kaaway. Bisan ang imong mga higala mo talikod unya kanimo, apan kung ikaw malampuson, ang imong mga kaaway magpakahigala. Ayaw gayud pagsalig sa usa ka kaaway, ang iyang kadautan makadaot sama sa taya. Pagbantay o pagmatngon bato kaniya bisan kun mapaubsanon siya sama sa ulipon. Sama siya sa usa ka salamin nga metal nga tayaon kun dili nimo kini pasinawon. Palingkura ang usa ka kaaway sa imong tuo ug dili lang nimo hibaw-an nga maningkamot siya pagpuli kanimo sa imong katungdanan. Ibutang siya sunod kanimo o pukanon ikaw niya. Unya makaamgo ka sa katinuod sa akong mga pulong o magbasol ka kung mahinumdum ka niini. Walay mo batig kasubo kung hipaakan ang mga tiglamat sa mga bitin ug ang tig-atiman sa mga mangtas nga mga mananap. Ug walay maluoy kanimo kung makig-uban ikaw sa mga makasasala o muapil sa ilang mga buhat nga dautan. Ang usa ka kaaway magpabilin o kadiyot uban kanimo apan mawala dayon siya kung maabot ang kakulian. Magsulti siya og maayong mga pulong samtang maglaraw siya unsaan pagbitik kanimo. Magpakaaron ingnon siya nga makigambit sa imong mga kaguol apan patyon kaniya kung makahigayon siya. Kung moabot kanimo ang katalagman, makita mo siya nga naghulat og andam sa pagpasukamod kanimo samtang magpakaaron ingnon siya nga nagtabang kanimo. Unya malai na siyang tawo magkuso-kuso sa iyang kamot, magyango-yango og manglibak kanimo.